Hello, kumusta guys? So anyway, karon magsugod ko og kanang tutorial pinaka basic sa AirDrop. So kani siya nga page diri ko nagsugod jud. Kay mao ni siya ang first nako nga kanang nabasahan sa YouTube tutorial. Okay, so anhi lang ta sa airdropalert.com. So naa diri ang mga lists sa mga active kani siya kanang murag katong humana nag-end na. Dayon kani siya coming pa. Okay, diri ta sa active no. Okay. So, magpili lang ta. For example, kaning affiliate coin. Okay. So, register to site to get 25 coins. If AFL, affiliate coins. Dayon, 50 pod ko no ka affiliate coins sa ma-refer nimo. So, naadiri ang kaning mga side buttons niya kung asa nimo pwede makuan ang affiliate coin, ma-follow. So, ang iyang Twitter account, Facebook, pani. So, diri, naadiri ang iyang website. Kani siya, mao ni siya ang iyang airdrop nga link. Okay. Okay, so, sa February 12 kuno ang token pre-sale. Buot pasabot anang token pre-sale na ay specific value ang token. For example, gipresyuhan na siya o piso. Okay. So, ang gi-promise sa mag-distribute sa token, mag-budget lang siya og 1,000. Okay? So, budget siya 1,000. Kani siya nga tibuok campaign lang. Okay, buot pa sa i-fix man gud ang value sa kuan sa kaning mga coin nga ilang gi-launch. So, buot pa sabot ani is kung 1,000 iyang gi-budget sa tibuok campaign, pila to ka buok ang nag-subscribe mao to kadaghan ang iyang itunga-tunga. So kaning pre-sale ang buot pasabot ani, for example kani siya nga affiliate coin, mag-invest ka sa iyaha og piso. Okay, piso ha, mag-invest kag piso, magbutang ka diri sa imong account sa affiliate coin og piso. Dayon moabot ang panahon, mag-close na ni siya ang campaign, panghatag nila sa token. So katong mga tawong nagamit aning affiliate coin, kato sila, mas mudako pa to ang value sa ilang kwarta kay mas daghan man mo gamit. So buot pasabot kana imong piso, inig human aning February 12, depende so unsa kadaghan ang ga-subscribe ani, inana pod ang kuan sa kwarta ning affiliate coin. Inana ka kapaspas mo taas iyang value kung for example katong mga tawo nga natunga-tungaan aning affiliate coin, kung ila tong i-trade, kung ila tong i-invest sa mga trading, mudako ang value, mudako pod ang tibuok value atong 1,000. Dili mo abot ang panahon, dili kay 1,000 lang ang iyang value nga katong 1,000 mura to siya allocation nga ipanghatag-hatag nila. So kung katong mga tawo nga naghatag-hatag sa mga gitagaan nila sa mga coins ug ila tong ipang trade, ilang i-transact mo dako ang value ato. So buot pasabot. So pagsugod pa lang sa campaign nila, moingon sila ang value pod sa ilang per affiliate token is 50 centavos nya ikaw ga-invest ka og 100, kung moabot ang panahon kat ang value ani mudako na siya, ang imong 100 nga gi-invest mudako pud na siya. So muna siya puot pasabot sa token pre-sale. So naara nimo kung mag-invest ka, naara pud nimo kung mag-sign up lang ka para matunga-tungaan ka sa airdrop nga ilang ikuan. So ilang ipanghatag-hatag. So, mag-sign up lang ta. Okay, para makasubscribe ta sa ilaha. Okay? So, dire, i-fill up lang ni natong mga kuan dire, mga fields.
Okay, select country. Okay. Ayun, i-click ng agree. Okay. Dayon, i-create imong account. So, ato lang ning ikuan ni mga captcha. Okay, para makakuanta sa ilang security filter. Okay. Isa na siya ka-feature sa isa ka secured site. But pasabot, dili siya scam. Kay naaman siya mga security features. So, kinahanglan daw nato i-activate. So, wala diri. Tanaw nato sa spam. Wala sa spam. I-refresh nato. Balik ta sa inbox. Okay, naara. Okay, i-click nato ni para ma-verify atong account. Para pwede na ta maka-login o balik. Okay. So, mauna ni atong profile. Naara ang atong Ethereum wallet address. Ang atong Ethereum wallet address, kopyahon nato daan. Okay. So, kasagara sa Ethereum, magsugod yun na siya og OX. Okay. So, pwede po imong Bitcoin wallet deposit address. Okay. Pwede tong coins nimo. So, i-click lang na siyang save. Okay. So, naana kay 25 AFL, affiliate account. So, kung mag-refer ka, diri makita imong referral, imong social bonus, diri. Ang kaning social bonus, kani siya. Okay? Ibutang nimo imong Facebook, imong Twitter. Pwede po mo follow ka ani sa ilaha, mo follow aron maka-subscribe ka. So, first imong buhaton, i-click nimo ni, dayon, i-follow nimo ang ilang Twitter account. Kaya adto ta. So, i-follow, i-click lang ng follow. Dayon, i-like nimo, dayon i-retweet. Okay, retweet lang. O, ana ra ka simple. Okay, balik ta dito sa atong account. Ito atong account, balik ta. Balik ta. Okay. Tanaw na to be kung mukuan ba ang atong social bonus. So, wala pa. So, buot pa sa buot, kinahanglan na to ni mahumantanan. So, dito ta sa Facebook. Okay. So, i-like na to. Okay, ana lang. So, akong Twitter account is isulay na to og isulay daw na to og kuan kay Twitter. Ang Facebook okay. Ang kaniday diri once done, click the link, paste the link kuno. So, balik ta dito. So, mao man ni atong gi-like o gi-tweet o gi-follow. Kanang sa ibabaw, mao na atong kopyahon. Okay, balik ta dito. I-paste na to dire. So, i-try na to og save ha, kung ma-update ba ang atong points. Okay, save. Wala gihapon. So, anyway, kinahanglan nato ni siya kung anong tanan. Buhaton tanan. Ana ra gud. So, Facebook ta. Dito ta sa Facebook.
I-like na to. Yun, i-share. Okay. Adto ta sa atong timeline. Dayon, kaning atong i-share, i-click ng just now. Para makuha na to ang link. Okay? So, balik lang ta sa atong account. I-click diri ang link. Dayon, i-save. Okay? Ana lang buhaton, no? So, anam-anam na tog save para dili mawala. So, ana lang siya ka-simple. Dayon, sunod na po diri sa Bitcoin Talk, i-click lang na nimo. Pag-click nimo dito sa Bitcoin Talk, kung wala pa kay kuan, kung wala pa kay kanang account, so, sign up lang, dayon. Kuan dayon, i-click lang, i-click nimo ni siya diri balik, ma-direct man ka dito silang page, mo like ka or mo comment, dayon kopyahon nimo ang URL address, ibutang diri, i-paste diri, dayon i-save sa LinkedIn pod kinahanglan i-click diri pag adto nimo sa sunod nga page kung wala pa kay LinkedIn nga account, sign up lang. So importante gyud kay nga naatay Facebook, naatay Instagram, naatay Twitter, naatay Bitcoin Talk, naatay LinkedIn, naatay Telegram. Okay, ang uban ay lisod man kayo, uy di man ko kabalo kay nag-una man nimong nahuna. Buot gani una-hunaon pero tira jung sayo na. Naanay mga link, dili pareha sa uban bitaw, ikaw pay mangita, naanay link kung wala kay account ana, sign up lang then continue. Okay? So make sure mo to akong gihimo sa uban nako nga video nga make sure kani sila naa kaani nga mga account. Sign up kadaan. So ibutang lang nako sa ubos ang link sa katong katong mga social media or community nga pwede nimo nga kinahanglan nga naa kay account. Kay para pagsugod nimo aning mga airdrop, okay, mga airdrop, walay problema pag-link nimo sa imong account o pag-share o pag-post, pag-like, pag-tweet. So, ana ra ka-simple. Ang imo lang yung sakripisyohan is nga maka-sign up ka primero atong mga community o social media. So, below, pag-comment lang mo na amoy mga question o ibutang lang nako sa description ang mga link nga kinahanglan ninyo i-sign up. Okay? So, daghang salamat. Please subscribe.